Nako istorya ni John mo dito hinungdan nganong gihilantan tugo. Uy, ano yan sa ba kanya? Hala, kakita gadang panty. Uy, wala wag sa ko garina. Just see those sleigh bells jingling, ring ting-a-ting-a-ling. I'm on the lovely weather for a sleigh ride together with you. Hi guys! Uy, pa ko! Kawali na ko sabay. Quarantine ko, 5 kaadlaw na kay dawa. Ano ko yung hinang dala din tagang pamati. Pero napakosipon. Oh, gusto pa ba yung nanaho? Napapagahambot at gamay na bilin. Abi kong nagsikmag na hurot ng nadanag ang utok. Okay ba po? Okay ba po? Dato rin guys. Mamaw ta, diyan ako sa amang bahay. Pero nag-social distancing yapon. Pero okay na mga pamati. Nako, istorya ni John mo dito hinungdan nganong gihilantan tugo. Uy, ano yan? Sadya ba kanya? Dali. Namaw na ka? So guys, mamaw ta dapat suwa. Inan-unan nga isdang puwa. Boss na nga ni timbungan pa ning magkaw. Dili timbungan na isa? Tuwas? Tuwas sa kapadas? Tuwas na nga na yun nila sa una. Uwa. Mura sa timbungan, pero dagko sa kuha nga mura man sa buhani nga na di kailangan mo na ng isda. Ah, lami mo ng isda? Ha? Pinog himbis, at timbungan ka dagko mga himbis. Ah, lagi. Adya puha po to ka dyan, ka pink, pink na ito. Ganan, nga to, inan-unan, adya. Ah, bugas, siyempre, buhay matagal bugas. Na guys, di ako ilim nun, pampalutaw. Sinanay nagkuha daan kaya wa mo kumakailas mga dahon. Gapon na ako tayo makuha gapon. So, kaya nakalimut naman ko kaya nag-last ng kuha na elementary pa siguro ko sa buwan ko na namin. Magkuha ko ang palutaw. Sarap tayo nga na, dalinay. Dalinay, kaya mga tanang ko ni mo na isang tangwag kaunta. Pero dahil ka. Aga ko, may apel. Alin ko, gusto ka rin to. Yun, dali ka papel. Oh guys, diaboy. Ano? Ano, pakog na? Lubing, ah. Luwagan, si Manang Danay ga. Lugit, bigdan ka. Nay, good morning, madam. May buntag po, mami. Good morning po sa atong viewers. Good morning sa mga nanaw. Ay na, mother. Dasang salamat kay mo kong giandaman. Mangutan na ko na magsali ra tong mga sagbutan ni kay nakalimot naman ko nay. Kana kuan dahong. Dahong. Padpad. Busikan. Og kuan kalabo. Kalabo? Kalabo. Giugasan sa gihuwan na sa gilapuan na. Ang gilapuan ng tubig. Ah, gilapuan ni? Gilapuan sa kay kagaw. Ah, okay. Gilapuan sa tubig. Adi, di jadi ngaglapuan nga pabukaw. Hugasan para hugasan basa ini. Aliwaros na po namin. Aliwaros ang mawir lo. Hey guys, kaya na may katrabaho terus lubos. Marabot pong udzaan gakuan baga mow sa grass kay tagas na. Laning ka ang kublupin ay. Kaon good kinawal magkaka. Namahaw na lagi. Ag ikaw nay. Mahanap po kong tatao. Ako guys, nauwahin ako og pamahaw kay dugay ko ning bako sa higdaanan. Tapos may butira ba ng bin-bin ka namin? Birthday ro miwe? Ayaw. Happy Happy birthday, Bing! Bisa ko kaling tanaw, halong kang i-greet basta ni tanaw gyud mga igsuon. Happy birthday, Bing. Kasi handa Bing mo anha ko, Bing. yung tawagan Bing, natulong so ganay surprise. Wah, ang ko Bing. Roy, ka ang kublupin ang musul. Kumari po skin Roy. Ibasa niyo. Cartoon. Kain. Ang sakita ng ngipon. Ito guys. Ang duda guys. So guys, maglisod ko ka sa luto kay bawa na day ko. Ang i-share ninyo. Nganong ingatog ang mga sintomas kay nangipon day ko. Nangipon ko lang. Diba bata nang umangipon ng kalibanga. Nagsakit Para na ka. Ang sanday, piling rapod mo nga tiguang na baday kong bata. Piling sa imo. Nga tiguang ko ha. Dapat unha na sila nga nilay piling. Di bitaw nga na bitaw bata gusto. Nga bitaw bata gusto mangipon. Magtae. Masakit ag kananay. Hilantan. Kuan man to kay Sipon, o jaon to. Wa man mo turok sa ilang gilawid. Mao po dahil natabo na he. Kaya ning hubag ang kaheg. Amo. Wisdom tooth. Kaya mas manang si Idari. Sige, ngisi. Agang wisdom tooth guys. Ning hubag, ning burot, ag lagos. Datong mga tayo, ning burot na to. Pero wak pa ka mo sakit. Diya. Mao lagi to ang mga symptoms. Naluja ko. Ayan na. Diya karon katong ning lugsot na ag wisdom tooth. Nawa ag mga symptoms. Una na, nangipon day ko. Nangipon, mother. Nay. Nangipon day ko, nay. Maong naingatok ko. Wait tunok nay. Kuhaan ko pagtanog sa buli. Tunok sa bulit, tunok sa doldol, tunok sa kugon.
Muna isagol na nanay. Nanay, beto na ibang kik dukulan ni kaya di mo kukaan. Kumprado. Lugaw. Patit man. Lugaw lang Ay, dyan. dala ko, anay butang nga gininit. Lugaw lang dyan. Lugaw. Tinughong. Ang kaning palutaw, butang hinig. Tunog sa duldol, tunog sa saging, ubod. Nagtubig ka Tunog sa promise. buli. Ay, di pikas mo sa Ubod, hindi mo ito ka na, oh. Hindi ko kausap sa pikas, kaya gahang pasta, ang nilo pa. Sabay magdang pasta. Sabay ang buwan. Huwag na tuduan nga mo. May ponday ko. Kamuok man na. Nagpagdibay no, pero mawalan ka mo. Wala na. Mga ni gas, agang ilim na yun. Wala mo natin na punta. Hindi ko mga ito nila. Tiguang nga ito ko mo. Ako ulit kay takapin. Kamu guys, pili ay yung inagitubuan mo o ka na na wisdom to. Ako 32. Kani nga, ni tubo na ni pagkabanching ko na ha. Aguban. Banching ko na ning tubo agaban. Daw Daw ka na nga human. Lagi. 1/4 may nang lusod sa kini, mo na yung murag. Kaning kuan ruma ni murag sumana dyan ni. Kaya last na naman yung butot, mabuo na ngipon. Nga na, pamansin dyan, daryo, maning, nga na. Katong kuan dari, gums dari, mo ning budlot. Da, masakita. So, mo da itong naingat ko tunay. Di ba bata na yan sa nabi? Kaya murag ikaw man si daghan man si anak sinanay, 15 man dyan ka po. Ika 15 man dyan ko. Di mo to, ano na, ito pumuntan na. Nay, 15 pitog imong anak nino, dahil isay na hilog. 16 unta. Tanah malagi. Ito dyan ko na. Ako, siyempre, ako ni nanay. Ito dyan ko. Ako ng nanay. Lula ni mo na. Ni nanay, ako ilaog. Lula na ni mo. Ngayon, sa Manila. Ito maalmong ka. Nay, ang pangutangan ni mo, nay. Ug batag magipon sa sintoma. Eh, ba nga? Kuhan. Nalagi. O kalibanga, dahilan Chi! lang. Oh, nachi! Pagbutan din yan. Nachi! Kaputong na feel. Gaya na Diyan dito mo sa... na. Butang. Pangilim na na. Nakuhan. Diyan mo niya tayo. Nanay, ganyan mayang nanay dapat. Lagi ako? Upon po. Nakulubog. Nachi! Walang ipon lagi day ko. So guys, murag-mura naman po to. Duha ka adlaw nga murag I feel so sick. Pero pagkahaman na to, na. Ano? Mara to. Sipon na na. Ang gawas man nagahangguan, lagus, ning buglot. Pag budlot ang lagus, nga ning sakit na yan na. Nawagahang mga hilanat. Sa mga hilanat, aghan. Dugay sa kumukha na eh. Isang oras sa ko na magkaon. Naarap ko ilakaw ron, may mulakaw day ko karon guys. Kay, na ay nagpadana ho, ang kuhaan sa post office, pinaskuhan. Mo ingan ta kog ma'am, masuko man sa ilag ma'am. Ate Che, Che ra lang itag Ate Che, salamat sa imuhang gipada dito sa post office ng kuanda napoy. Lain nga nagpada si Ma'am Gemma and Ados Vlog. Daghang salamat, Merry Christmas in advance ninyo. Salamat kaadto sa injohang mga maadtong kasing-kasing sige mo paghatag pinaskuhan naman diri sa kami o may kahatag ninyo. O may kabawas ako ito mag-go ko sa may kabawas daan ning tawana nga. Kanang kuha man na, kay ako ba dyan, wabad ko maana, nung tinagaan ko, kay ugon sayang mga naana, habit na nagipaning kamutan, pero karon na sigihan ko, taga-taga mag-gaaw, maninoong ko, nalala. Mahunahon ako sa sitwasyon, bakay kay bawa kong sa kalisod, mangita og swapi, kay, ako pa lang na-experience. Check, pero, check, lisod ka dyan mangitag sapi, hindi mo nang makahunahon ako. Luoy lamang po, maluoy man yun ako mag-uwi nung ko. Ming! Maluoy kuskuan, nagpadaba. Ming! Hani ba na, day? Sana iring. Ano yung tinairing kay bati na? Kapag tabutong na yung mga tagibawis kami. Ya, basta lang ang may buhatan ron. Medyo makabala ka kay okay na kung medyo bisag naingali yung tingod. Naingali yung tingod niya sa sipon. Kaya ako may sipon, pero ni gawas yung sipon, nilagi wa man mo gawas good, di ko ginawa. Parang, okay naghahang ginawan. Pero nalaing ang tingang lang, no? Na. Nalagi dudus o limon sito. Kukuan pa rin kong limon sipon. Nas, taas mo kadanda, naghan. Sige. Hindi. Nado. Nakuan mapugkos, sininggitay na mas duwa-duwa. Awa po makatanaw guys sa virtual comedy bar na may mga games na tugi mo. Grabe sininggitay. Isa po dis nakapagaw na ha. Ang una na, murag na over fatigue po ko bagay. Grabe magud pong bibuha. Murag na, sobrahan ko sa kakuan sa. Kuan pa ba sa? Papasay 1 year. Sagad nga itong na-diagnose ko sa ang baga. So mao nga, murag na sobrahan na siguro ko sa trabaho. So kada to dapat pa magud unta magpahuway sa ako. Di sa ako na ng mga super kuan active nga physical activities. Dagto magod kay nalingaw man jud kog tama, nakalimot ko ba nga naray ko limit na post yun nagtama naghang lawas nga di jud unta dapat to. Ngud sa kuan bitaw nalingaw bitaw bitong malingaw na kang di nakakabantay nga na sobrahan na di ay sumao siguro pud to usapod to ka factor nga entonces ko. Kaya na sobrahan kay di man jud ko pwede sa nakikuan jud.
Kanang ginasmagay maunsan sa padiha kanang masubrahan sa hago ba? Bawal pa na naho. Bawal din. So guys, mutiwas sa kukaan, hindi yung drinks. Ay nako ninyo guys, so nakasuway ko magnganing jahong padpad o busikan o kalabo. Mga man ay mga tambaw sa una, di man uso sa una nag-admit hospital. Nang mga oras sa sagutan. Bukuan pa ko. Gugay ko mga magkaon. Hi guys! Ang inita mo pa pagabot na dari sila undoy kay. Uy, ayaw goy! Dari sa bugoy. Buto sa bukoy makuha. Guys, nagpakuha ko ni Jack kay. Nalagyan ng kuan ho. Na text na ha ba sa post office. Luhag ragod bugoy! Yan na ako no ko i-package. So, pasensya na mo sang tingog nga medyo lainan pa dyan si Jack. Pero at least, naka-recover na ko gamay. Angat, ay. Ginawas ako. Agang buhok, bis kay bago kong naligo. Mura na ng pag-ungo. So, maghubo sa kong jacket kay karang inita. Okay. Alright. Di ako dari kay magkuan meron. Maglugaw mi. Kanang aros kaldo ba? Diya. Mag-upload man po ko. So, sindahan. While mag-upload ko. Na ako'y ipakita ninyo guys. Na ako'y nadawat nga package. Gikan ni si Jaog Japan. Salamat ka, Jumamche. Kay bao man jud ko nga. Kanang dugay ra ka sigig ingon na nga. I-check lagi sa post office. Pero wa man ko maka-check eh. Naglakaw lagi ko. Pero niabot na din ni si Ja mga 3 days na ag nakalipas. Uy, sambalin ta kay sa magaw. So 3 days na deg nakalipas nga dito ni sa post office sa Alicia. Ag naghatag deda ni si Ma'am Chirel. Di naman na kumpletuhon. Kaya ninyo na nga. Di na lang ko na kumpletuhon. Pero kaya ba na ka Ma'am Che nga ikaw nang hangbat ipasabot. Kamagaw magadzid. So ano sabi? Kaya nang sabi nga buko eh. Unja. Na nakasuwat dari. Di ko kabasaman. Basta kay from Japan. Ang nakabutang sunglass and stuffed toy. So, ay! Mo na kitang kiingon nga regalo ni Ja parang Aliana. So, hala man nga unbox daan ni daan. Ja, hama pang ipa-unbox gihapon ni Aliana dito. Iniguli na ja ang palis. Kay kuan pa man. Alas 11:15. So, ato na ning i-open. Wa man day koy gunting daari di ay. Let me think. Madara ni. So, gisod lang guys. Mura na sa kubag. So, excited ko. Makita naman sa daan ni. Salamat ka, Ma'am Chirel. Kay generous ka, Ajo ka. Salamat ka, Ajo. Danabod ko na dapat nga pinaskuhan. Dali, ramde abrihin. Kay sa kubag raman. Mura ko na. So, dari ho. Agam, magupag ka nabili. Pagligo na ganin ang gibitay sa doorknob. Hindi paggawa nga, wala na mabitbit. So, is tadan! Okay. So, na-plastic. Diba? Ora ni guys, plastic so ako ning isit aside. Kaya pa ning gamitin nun sa intong inig. Uli, karong napaputi at hawid kan. So, nakakuan na si Ja. Naka-plastic ang Ja. At ang nabrihan ng plastic. Ikan pa ni Japan. Ug sa Japan day guys, di day kaadyo dugay kaadyo ang shipment kay doon ra magudpud. Wow! Hala! Kay po ka dugay Aliana dili. Lipat dito Aliana. Kay gisa si kay Mouse nga stop toy or Minnie Mouse man ni kay Badzi man. Gamay man kaadyo sa kani karamang kadako. Oh my god. Ma'am Cheryl pati ako na lipay. Hala ra man cute. Excited na kaadyo kumuhatag na ninja inig uli. Yun sa kaya reaction na niyon. Sa kaya hanggang po balik ko putos na rin si Lupin. Kanang mabrihan ni Ja. Larang ka nice. Na original this is a Disney sa si Ja nga kuon. Nga kananay stuffed toy. Hala, kakita ka dyan panty. Uy, maramag sa kugarina. Uy, rakahimas. Hala, salamat ka Ma'am Tirel. Kaya bawad kong ngising ayanid. Aputin danggan. Hala, hey. High five! Ato nang iuli kay Arong.
Di makabuling kay. Ito pa rin uling nga. Di apa di ay. Kaya isang na kong giingnan nga tagaan ko na kunin og sunglasses. Di ay giputos. O nabutinig sunglasses. O so giputos rag plastic nga na. Madyo lang maguan na digmo. Ay wa kay giputos man po og bubble wrap sa magpapiti sa ko. Ha? Wait guys. One day guys, salamat dai sa kananay ning sponsor bitaw namo og dungagan kay hangko ko sukad nga wa na mangahoy nalami nalami naghangko ko nataas na wa na mapudpud kay mangahoy lagi ana da makasangit-sangit wa na ko kapangahoy. Salamat dai kaadyo. To sa ning tangtangan kay isukod ug maangay basang naong ni. Hala, magamit mo gud ni maglaaw-laaw ko. Okay. Sakit lagi sa mata. Hala. Lamig color. Lamig color kay na Muras zag violet. Diyan na si Jai. Hala, rang lami Calvin Klein pa jud. Ay, lami Calvin Klein na CK ja. Calvin Klein made in USA. Ako nang isukod, guys. Bagay ba? May nanasundoy. Waa, din isang motor. Bagay, guys. So, from now on, guys, inig magbiyahe ko or naamis gawas outside, magsuot ko daan ni kaya maprotektahan nagang mata. May manok. Mupalit ang litson para to. Ano nang litson? Di, kanang kuan. May manok? Kanang kuan ba? Fried na. Argaman, sa'yo naman na yung bugas. Kanang fried na ba? Fried na laman. Prepare po ni na yung bugas. Lagi. Nansam na yung bugas na saram nakakamo. Wala guys, ning palit sa ingredients lagi sa among lugaw kay namin nga mukaan kog lugaw kay para mas makakuan mi talam ito mahigop og lugaw ka nanda. Mukuan bitang mugawas magugahang mga sipon nga na mulanay. So kinahanglan na ipagawas. So salamat kaadto Ma'am Cheryl. Mura na kog nagiring gibidli daan. Wa pag imo hoy kay naam ko dupoy kang duay tisang gihatag pero undaw pa nauna man asa man ako na Mickey Mouse sa buhi na. Mickey Mouse ng buhi. May napos ala na Mickey Mouse ng buhi. Kaya na. Hani ulig sud sa plastic kay. Mulihot na. Di ani ipa-unbox ni Zanja. Mulihot na. Dili na. At ani atong ipakuan ba ni Zanja uling si Depa Brin. Kama ning uli ko. Asa ka? Kulit. Okay. Ang iuli na rin sa kubag kay karong huli ni Zanja. Di mo ko magsaba rin sa halingin. Dahil na inihatag ni mo regalo. May nga na ito. Nabuang na di naman ko ganahan. Maghubo sa hangkuan. Lami man sa matagod kay morazag ka ng relax bitaw. Kaya sa ingan na magmakangisdong ka kaya rin ita. Pero na kaya ingan relax ang imong mata. Salamat ka Ma'am Chirlo. Way kabutangan sa kalipay. Salamat ka dari. Napadyo kung sa ipada. Or napada na gini siguro ang sunod ni package. Siguro mo abot po. Magkasunod siguro po adlaw. Ako kay Bob kano sa kay mag-text ra post office na. Salamat Kazo, I love you. Anta ma-meet ka na in person. Salamat sa imong gift. Oy guys, nakalimot jud ko ninyo. Og istorya nga kananay magpasalamat dai ko ni Gemma and Ados Vlog. Salamat Kazo Ma'am Gemma kay Bob nakadaan na. So palihog po subscribe sa yung channel guys, Gemma and Ados Vlog. Kinabutanan. Ko na za pag Gindulman kagikan sa Gindulman anja naana si karon sa Manila gapud. Buutan ka doon ng maziha jara. Kinabutan na yun. Bisan pa man og wa miingag nag-ila dyan in person bitaw. Grabe buutan na. So palihog lang po kong suporta ni Gemma and Ados Vlog. Sinig tangtangan kay. Daot. Gusto sa nagbalik. Di na hilabay na yung hangkon kay mo ning iputos ni Za. Kay arong di siya madaot. Zaghang bag pad nga Calvin Klein. Kang Ate Jocelyn. Nana ko'y Paris na sa tuan nga Calvin Klein po. Salamat. Kali di man na nailabay ni mga plastic kaya magamit man ninaho. Yung mga anik-anik na itong food. Aning tigumon. Gumon na. Okay guys, so makita-kita alaman taon dya. Medyo lang makapalitos dagman no, kaya para makahimumi og aros kaldo. Kunan sa naman yung buko kintang. Uy guys, sapit ko makalimot. Gikan day ko sa at iba pa store da sa Poblacion Alicia Bohol. Lami dito mag-grocery guys para sa inyong pang kanang Pasko ug bagong tuig. Guys,
og mupalit ka dito worth 100,000 man. 1,000 di pwede. Worth 1,000, 100,000 na ingan. Worth 1,000 na kay madawat nga free gift. Mura mention to dyan na t-shirt ba to or mga grocery gihapon. Basta na kay madawat nga free gift. So, ato na lang ka mag-grocery kay at least ug na kay paliton na to daghan man kag palitonan ingan na. Na og mula pa sug 1,000 or 1,000 at least na kay madawat. So, ug ako'y kamo mo grab ko sa opportunity kay lami ba jud putong na kay madawat. Ug hirpin-hirpin ko kay aliwarasan ko sa ang Salamat day ka sa injuhang mga pag-ampo nga makarecover kog dali. Actually guys, wa jud ko ka vlog og pila ka adlaw. Pero agang YouTube, nag-upload gyapon ko everyday kay katong uban nga vlog na kay in 3 days na ko tulo ka vlog. So botong na sumpay-sumpay ra sila pero wa jud ko maka-vlog sa 17, 18, 19, 20. Wa ko ka-vlog. Karon kay 21 naman. So o ka-vlog pero madyo gani kay nay mga kuan mga tawag na madyo gani kay nay mga extra nga vlog. Patong ma-upload gyapon ko everyday sa YouTube. So gani siguro kaning hangi vlog today hapon ning i-upload today. Okay? Ang hangi i-upload karon murag nagduha-duha ko ka ba nang i-share dinjo. Kay basig di siguro na i-upload og diwa. So kanina laman nga vlog today, koy hangi diton pod ron jahar pang i-upload pod karon. Di ba? Mag-vlog po kunsang afternoon para makaapas ko para tuloy-tuloy gyapon katong everyday upload. Daghang salamat guys. Bye. Salamat Cheryl, Ate Cheryl. Salamat Mom Cheryl. Love you. Bye-bye.